Importante tiyo, naagid ka. Bisag mga alas 5 lang siguro tiyo, okay na kayo na. Sige. Sige, ikaw na. Akin man. Tuwara mas bay, waman mulakaw. Para malaka. Ako ba na lang to tiyo? Dahil na Ha? Paaway lang sa kundo. Sama magdatag berinig. Pamain na. Muinom ba nas bado? Ah, si Pado, perfect. Grabe ka na. Oh, Chu! Nay! Nagod to dahil, Chu! Boy, Ah, tiyo. Anad na tiyo. dugi ko. Ayaw blakaw ron ha. Eh, kapot ng manay mo ato tayo Arlene nun. Baka karon may nagusan. Ayun nun, Chu! Ay, May tubig ya dong. basin, di na ito masok ko din ibad do. Oh, siyempre, tiyo na na. Kuning waon ginato. Ayaw na pagpasabot sa pado. Malipay gito si nang Arlene, basta mabalik ka sa ila ha. Ay, gugo lang dong. Sa bandong, napaisodaan niya dong. Papanito na to si tiyo eh. Ay na lang. Timula ka o gurong. Balik lang gurong hapon. Asa mo di ka, Chu? Kuya, bilang ka ni Manay. Kung sa hero man siya balik. Ah, mandiri lang sa kumpaway. May diri kilandong dong. Ah, sige, anak lang tiyo. Balik lang kung masahiro tiyo ha. Kanya dong, pati manas tiyo dong ha. Naman yung sa... Ah, uy, lutas tiyo. Klase ato ipikasin. Makapahuwag tarong tiyo. Tiyo, na tiyo, mamasahiro ko balik tiyo. Ingat balik tiyo. Sige, Dong. dong. Amping dong ha. Sige, tiyo. Bye, Nay. Nganong ni aman din ni sir? Nindot din kay bugnaw ang hangin. Makarelax ta. Dali na, kanaw ka niya. Diri lang ko. Ingat ka dyan yun. Ay masabot. Ay bukid-bukid. Tanaw ka dyan ba? Mga view na. Kailangan yung gawang galong lupad. Ali na! Ikaw ra lagi di sir, ari lang ko. Ang sa maka, ng radyo maka, ng inita diha. Abli, ibi. Ang sa maka, ay likay-likay mo kanako. Likay din na sir. Nagalingkod raman ko diri. Ikaw ba? Ay, paginana, uy. Kaya nga no day ko sir. Kanaog di habi, kaya nako-isulti ni mo. Di lagi ko sir, may pimanguli na ta kay maadto putas pultrihan. O niya ng taon, kanaog sa diha para mabugnawan ka. Di lagi ko sir. Kanaog lagi diha, kaya mag-isulti ko ni mo. Mo sa mga siroy ari na lagi ko sir. Kanaog ba, kaya mag-isulti ko ni mo ba? Gaya asan mo ko, uy. Isulti ko ni mo. Di lagi ko sir, ari na lagi ko sir. Pagkita, mag-istirahan na yung ramang tao, man ay problema. Ayaw lagi sir. Alin! Alin! Mila, Uy, Uncle! May kay ni Aka, kumusta? nangita mo kuno ka na ko. O, bitaw. Daga, may ragod akong tuyo. Dali, arin tami istorya. Ah, sige.
Layo na ako angkol ha. Kanako, wala man gud unta toy bili itong karsonisa. Pero doon na magoy magsigigaan hidinhi. Kay gitugon kuno siyang wakin. May tungod atong karsonisa sa buhi pa siya. Kinsa ba itong liguha ka, no? Wala, ito yung manok ng pangit. Kuha ko sa kulisa. Ano ka itong pamayo? Ano pa may tayo pangilap ako? Daw, ibog ito ko po niya. Mamugos para bakit ko kay kanang gisugo lagi ko na siya ng wakin. Taong may tarong pamatasan, dukirok, bastos. Ano ka? Kanang amigo ni mong may batasan, may tamparuson. Siyang kunta? Si Sir Longlong? Kisa pa man ding amigo ni mong may batasan, may tamparuson, bastos. Tumun yung dako, Eh, mo man ang tibtibaw na nga. Kumidya naman na niya ha? umidya. May tao para ni mutay, pero nako, way respeto. Respeto, kung saan taong ka, oy? Inamahan na na niya ha? Malisyo sa good town, huwag yun na siya respeto na ko tay. Respeto. Nasir ha? Oy, sir! Wala ka ta, di siya kumuhilong. Sir! Sir! Ay, kumidya na niya ha? Nagpanagtihog ng ta ha? Ano na, sir? Pikon mo na na. Gitarong na ko, suki mo noon. Ay pamakak, sir. Kay kung wa pa lang dyan ko kabugong, may kay kang tamparuson. Stay! Anong babaro? Silihan ko na ron! Dili dayoy, wa ko inatang tuyo ni mo ato. Say wa! Ganong gidaman ko ni mo dito sa layo. Mingaw king dapit. Dili dayoy, gidati ka ato sa landong nga dapit para makarelax na bagi kang gutas biyahe. Di man daw tan akong tuyo. Di ay! Daotan sila mo tuyo kay mo kong gidari tos bukid. Imo kong gipakanaog sa musakyanan. Dili dayoy, sayo na imong nahuna, gidati ka dito kay landong. Landong kay dito rin. Hindot kayo dito sa bayan. Si Omo na? Ayun ang tanang katurungan na, sir. Kay kung nakarespeto na ako, dili unta ko nimo dadon dito. Magbatong ta kag delikadisa kay babae ko. Ang imo mo nang gipakita ang way respeto nako. Hino na lagi! Ayaw man ulit, oy, tahod bigay ko nimo. Tahod god. Ganong gigunit-gunitan man ko nimo. Gisayon na lang gyud ka nako. Kay abi kay suod mo ni tatay ni abuso sad ka. Kay di ka niya badlungon. Stahan! Bisag pobre mi sir. Ayaw mi pariyasan og nga way bili. Kay mauwaw sad ko. Busa ayaw mi inanaa. Dili, oy, giagak ti ka ato aron di kam dakinas. Ato tali sila, mga onta to. May mga init yung balbakuhan itong dugo-dugo. Yan naman po, no? Nga, mong lang ipanood ko nila. Kung saan pinaka-importante na nagkasunisa nila. Sa akin pa mo dito rin sa ako. Tugon lagi siya ako ni wakin. Nga, ipasinog ko na siya. Kasi siya mamatay na. Kasi atura ko na sila magkita sa langit. Katawanan ko na kung panuguna, God. Mura ni hinungdan, importante ka ng kasunisa. Oh, mauman ay aso ni Tulome. Wala lang sa kumulang tugit eh. Hasol na kaayo. Gusto na ako nga. Tumana na lang siya sa iyang gusto. Huwag kila hinungdan. Ganong na importante ka itong kasunisa. Ugma, ako yung ugma. Pero, istorya ko na ito, Umi. Pwede na kaayo po. Pag istorya mo ko naman lang nakukot, no? Huwag ko itong nagpasabot. Kunya, bawa mo sa pugi uli. Sige lang po, palitan ka bago ako pang buhaon. Di na ko pagkinalan na. Ang importante ka mag-istorya niya ito, Umi. Pwede na kaayo po. Basta kung ano si Tulome ako ito. Mangilis ako na ya. Hey! Ayun na, paguban! Ha? Ano man? Aron di kayo maglagot si Ribado. Ayan eh. Maglagod din siya na ako. Yung dumi na yan nga. Ako rin may kadaglig ko ninyo. Kung wala ko, uyang kay mo ni. Huyang. Ayaw na lagi kuyog, diha lang ka. Usa mo to kalagot sa bado nimo. Labi nang makakita gid nimo. Ito
Ako zero sinibado nga ako'y mamay. Tingali. Asa pa mas tiyo eh? Ito magmabot. Wala po rin maron. Kung na tiyo, nanakato sinang Arlene. Dong, atras ng Arlene mo ka. Kanawa dito, naaba sila. Naabot na ba? Ugnan na. Inunus ng Arlene nga. Mga 2 minutes to. Kunya, ipaingon sa tatay niya nga. Di palakto na. Ah, sige na, sige na. Balik din ha. Sabahin mo na. Order niya. Ay, kauwaw. Ha? Ako nagtukla. Ha? Ako nagtukla kan. Paano ba? Ber. Day. Ber. Init. Ay, kanamot na kainit kayo na. Munta mo kayo. Ay na akong gusto eh. Ayaw na kayo. Ang kapatay init ka na nun. Day, balik, day. Tungtang ko na. Day, balik. Kinatukali ka ba na ba, day? Kani humbak, kani. Ako, tubig lang ako. Humbak, kani. Kani na mo lang kuha. Oh, pero. Oh. Nang Arlene. Nang Arlene. Dong Kiko, Ari, sa tiyo. karon dayon? Oh, Nagtukog si Mana pa. nangandam nang gito si Manoy. Wala para ba diri si tatay? Malagbit ito siya kauli karon. Ha? Hain mo di siya. Tuwa lagi siyang barkada. Kana bis tatay mahinayak na dugay kay makauli. Maugmaan pa gyud to. Ang karon jud ra bay gusto sa mong tiyo. Pero karon, nalagot ikong tatay. Ha? Ano man? May nang di po yun yung balaya, oy. Oh, mao din na. Naadto na ta sa mga nang, naadto na lang po yun nang. Di na din may kinahan na mamay. Ayaw lang dong. Harian na lang si Manoy ni mo, kaya nako isulti niya. Ha? Karon dayon, mitasok as tatay. Si tiyo din nang. Ayaw lang, si Manoy lang ni mo. Pagdali. Sige nang. Padali ha. Ano sa nang? Ay ka problema na sir. Ako rin bahala mo pasabot akong anak. Imo gina akong anak. Ilas mo kami mong alak, Noy. Hindi man kasi anak mo gina mga babae. Mapalugit-lugit pa mo gina. Pero magduka na akong anak. Wala ka lang imungaan ba nga biligan sa mga sunoy nga mapahala ganit dahil mong manok. Sa atong padahin, Noy. Padahin minimos manok, Noy. So, paliha pa, i-deal mo yun kita. Ang blackout, ninaw na mula Eh, ikaw sa tuwing mo na no? Sige mo lang ko kayo, Mula Noy. ay, manok, di mo ka, mulang pabog na akong maanat lagi naman doon kay. Hinay-hinay lang, ay lakat ha. Kay, mapuan, maahat. Mao lagi. Ang pagsugod na may lisod nga manukul sa nako. Maanat na, sir, maanat na akong anak, maanat na. Ay, kagol. Mao lagi. Islagay sa nako. Tungod mangod siyang uyab. Han, ipot-pot. Wala na. Mag-islag mo atras na. O pangayuan ako bugay. Hindi akong bugay. Asa na mong silbi ng pataa. Mao na, Noy. Pangayo eh. Naaba na siya minilyon nga sama nako. Di ba na mo silipar yung mata? Mao.
Di ko angay ka, lukat. Mas may pang unggoy na kay napay usa ka dakos lubot. Ilap lagi sa Arlene ya, good. Labot taon. Apang ganang giyagad sumbagay. Yung gagal sa bagay. Oh, ang tukulay ni Bahar, ang ikog. May-interview ko na sa Arlene ako na. Kaya ako na mga saun. Problema ba na? Pamay na yun! Tumangka, uy, sabi ka. Ninduta na rin siya. Pero sa awan na eh. Isa kong sangat lawa. Sa gugma karon na yun. Makakasal mo, pamay eh! Ninduta na rin eh. Ya, ang problema rin eh. Musugod pa sa Arlene. Ay, problema na! Masugot lagi na! Amahan ko niyang imong bakir ko. Likong ng bakir! Bomba pa rin. Sure ka na eh. Labaw pa pa sa sure! Kaya sa amang kamamay. Kaya magdako kinasal sa inyo ha. Ha? Bisa karon Sabado kay akong sutihan si Arlene. Sultiyan, di mo? Daan? Bisa dili sutihan daan ba? Ang importante nga, yung pamain ni mo, sugot kay Arlene, kanang imong puntos bangko, kinalan magbalhin na sa nga natin. Ha, sir? Tunga lang sa amin eh. Uy, Dili sa kami yan. ayaw sa... Kanang makaanak nami. Kaya akong ihatag niya tanang katigayunan. Siya na'y bahala sa tanan. Sige. Sabado. Basta siguro ha. Oh! Fix ta. Okay. Pagtatay na lang ko daan, ha? Pagtatay na lang na ako daan, aron masiguro. Ayaw sa... Kanya na. Ay, no, aron masyure di may ilog si Arlene. Kanang... Day! Balbagwa pre! Asa ko lang humba, Dali! Nadugay man lagi ka. Oo, tiya. Layo ko itong dapita, tiya. Buti sa itong gara dito, tiya. Ano? Di man di mo naabot di ay. Asa nang dapita? Ambot na nga to, tiya, eh. Basta, wasa ko kapangutan na. Basta, muram itong pobre yan gaytoan, tiya. Wasa di ka magsusi di ay. Mahadlok sa tao ko dito, tiya, eh. Huwag kang mga kaila. Ano man? Dagang kigmal dito, tiya, eh. Gusto mga bata. Dito kay mga naong, katag-katag lang. Imo ta tong gipangutanag unsa tong dapita. Pabor na ta kay to. Sige lang, good, tiya. Ilang kabala ka, good. Dahil mo na akong sunod ng